DXDC Radyoman Report. Tipid, paspas ug sigurado kana ang gipaniguro sa Land Bank of the Philippines silang gilunsad nga Land Bank kasama dinhi sa Barangay Kingking, Pantukan, Davao de Oro karong hapon, November 9, 2023. Ilawom sa mga programa mamahimo na maka-cash out ug cash in ang mga moabil sa services sa Land Bank kasama magpadala ug magbayad ingon man pwede usab iproseso dinhi ang 4-piece payout. Dubang services niini mao ang ATM card balance inquiry ug prepaid card sale. Adunay nabi usab ang municipal roving bookkeeper sa Department of Social Welfare Development o DSWD sa Pantukan na si Jerry Cainto. Mapasalamatan kini sa mga programa tungod mas mapapaspas na ang transaksyon sa ilang mga benepisyaryo. Ma'am is dako jud kay siya nga tabang tungod kay kung mag-withdraw sila is kung diri sa POS nga ilans nila is dili na sila mainitan same sa katong lain ng mga machine is maglinya sila dito nga init tayo so dako kayong pabor sa mga purpose beneficiary nga mahaya-hayang ilang pag-withdraw during sa ilang payout. Sir, karong hapon ilhon nga unang Land Bank kasama ang Pantukan Chess Club Multi-Purpose Cooperative o PCCMC namimutang sa National Highway dinhi sa Pantukan, Davao de Oro. Una nang giingon sa Land Bank of the Philippines katumong ini mao ang mapaduol ang banking services sa katawan pinaagi usab sa partnership sa mga bangko sa cooperatives, mga gagmay negosyante, rural banks ug uban pang entities. Pangunahan nila Land Bank President ug CEO Lynette Ortiz ug PCCMC Chairperson Roberto Padilla ang maong launching. Kauban sila Radyoman Ryan Alegado, Radyoman Lovey Epifanio, kasama mo sa balita og serbisyo publiko live din sa Pantukan, Davao de Oro. Radyoman Rans Barbarona, Tatak Ormen! Tatak RMN.